Nadungog nato ang mga pulong sa atong pagbasa nga ang Dios adunay plano bahin kanato. Og ang iyang plano nag-ingon nga sukad pa sa sinugdan ang iyang plano nga ikaw ug ako mahimong balaan og mawalay sala sa iyang atubangan. Gikan pa kini sa sinugdan sa wala pa gayud buhata sa Dios, no? Sa wala pa ang Dios magbuhat sa kalibutan, mao na ang iyang plano. Karon kining maong plano gipahiluna sa Dios, gibuhat niya ang tao. Sa pagbuhat sa Dios sa tao, gibuhat niya ang tao nga sama niya walay sala, sama niya nagpuyo sa kahimtang sa grasya. Apan ang inggit sa kalaban mao'y hinungdan nga giguba niya ang plano sa Dios. So, envy of the enemy, that means the devil. The envy of the devil, giguba niya ang plano sa Dios. Abi niya kung makahimo siya sa pagbungkag sa plano sa Dios, abi niya og mapulpog niya ang maong plano sa Dios. Apan sa dihang ang yawa misulay sa pagbungkag, nahulog man ang tao sa sala, apan ang Dios dali-dali dayon diha mismo sa pagkahulog sa tao sa sala, ipakanaog ang Dios og usa ka saad nga luwason niya ang iyang katawhan. Kahimuon niya nga moabot ang usa ka Mesiyas nga mao'y magluwas sa tanan. O kining maong pagluwas gipahitabo sa Dios sa hustong panahon, sa diyang iyang gipadala ang iyang bugtong anak nga mahimong anak sa mahal nga Birhen Maria, ipahimugso nining kalibutan aron ang tao ibalik ngadto sa original plan of God, nga kita gihimo nga mahimo kitang balaan og mawalay sala sa iyang atubangan. So mao ni ang giingon sa atong balaang kasulatan sa alabi na sa unang pagbasa ni ining higayuna. Mingon si San Pablo sa taga-Efeso, sa wala pa gani buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo, aron mabalaan kita og mawalay sala sa iyang atubangan. Pagkanindot no kay wa pa gani tagi buhat, gipili na tangdaan sa Dios. Wala pa buhatang kalibutan, gipili na kas Ginoo. Unya, ikaw kay nahulog man sa sala, unsay giingon niya dito nga ikaw gipili aron mahiusa og maiya diha ni Kristo. Mabalaan kita og mawalay sala sa iyang atubangan. So, gipili kita aron maiya diha ni Kristo. Mao nga si Kristo kinahanglan mamatay alang kanato. Kay ang kamatayon ni Kristo is to pay for all our sins. So ang kamatayon ni Kristo pagbayad man sa atong mga sala, og kita mga iya na ni Kristo. Gipalit na kita sa Ginoo, gipalit kita pinaagi sa iyang pinilhon nga dugo diha sa iyang kamatayon sa santos nga krus. So ikaw ug ako pinayran ka na. Gipalit ka na. O kung ikaw mo palit og usa ka butang, ikaw mo ay tag-iya sa imong gipalit. Busa igsuon, ikaw ug ako pinalit naman tas Ginoo, kay iya man tang gipakamatyan, gibayran niya ang atong kinabuhi, giluwas kita pinaagi sa iyang kaugalingong dugo. So ikaw ug ako dili ka tag-iya sa imong kinabuhi, ako dili tag-iya, ikaw ug ako gipanag-iya na ni Kristo. So si Kristo ang tag-iya nimo, tag-iya nako, busa ang kinabuhi nato kinahanglan puy-an sumala sa pagbuot sa nagpalit nato. So ang kabubuton sa nagpalit nato mao man nga kita maghigugmaay, kita sa kanunay anaa maghigugmaay sa usag-usa sama sa iyang paghigugma kanato. Now karon
Pag-abot ining suktong panahon, ang plano sa Dios ikaw ug ako mawalay sala sa iyang atubangan, mabalaan sa pamahimong santos. Balaan means holy. Sa atong pinulungan sa Espanyol, santos. Now, kung mao kini, kita ang plano Dios Ginoo nato nga mahimo kitang santos o balaan sa iyang atubangan, pinaagi kang Kristo. Busa ang laraw niya iyang gituman pinaagi sa pag-abot sa iyang anak sa husto na nga panahon o kining maong laraw nga ang tao o ang mga binuhat sa langit uban sa pagpangulo ni Kristo mahimong usa. So, ingon siya, ang laraw sa Dios nga tiumano niya inigabot na sa hustong panahon mao nga ang paghiusa sa tanang binuhat diha sa langit ug sa yuta ubos sa pagpangulo ni Kristo. So, kihiusa kita kanusa kini nahitabo kining mao nga giingon sa kasulatan sa dihang si Kristo namatay alang kanato sa krus, kitang tanan gibalik ngadto sa plano sa Ginoo, mahimong balaan ug mawalay sala sa iyang atubangan ug mahiusa kitang tanan nga mga binuhat sa langit ug sa yuta ubos sa pagdumala ni Kristo. Kung ingon ni mga kaigsuonan, kining magsimba ta dinhi sa kalibutan, kining magsaulog ta sa Eucharistia, magsimba man ta sa Ginoo. Dili lamang kita rang mga tao ang nagsimba sa Ginoo, kundi lakip ang mga binuhat sa langit. Kay gihiusa man ang tanang binuhat sa langit o dinhi sa yuta ubos sa pagdumala ni Kristo. Kung magsimba kita sa Ginoo, we joined with the holy angels and saints in heaven. Mabito ng mingon ng diha sa santos nga misa nga busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit nagaday kami sa imong kahalangdon sa walay puno nga pag-ingon. We join together in singing before God, holy, holy, holy. Santos, santos, santos nga Ginoo. Mo na ang atong pagsimba. Nga katwa pati pasabot nga ikaw ug ako dili lamang we worship separately but we worship jointly. We are joined by holy angels and saints, and we join in their worship whenever we celebrate the Holy Eucharist. So mao na nga pagkanindot no kay ang plano sa Ginoo gisulayan pagpulpog sa demonyo apan ang Dios mipabalik kanato ngadto sa iyang original plan o gihimo kitang hiniusa sa mga binuhat sa langit o kita makasimba kaniya kuyog sa mga binuhat sa langit. Pagkanindot but atong ipasabot kay nahibalik naman ta sa tanang plano sa Ginoo tungod sa kamatayon ni Kristo, makaingon kita whatever kind of death that we face pag unsa nga matang sa pagbiya nato nining kalibutan dili na siya makapahimulag nato sa Ginoo. We are always in the plan of God. Even our passing in this world is in the plan of God. Whatever happens sa atong kinabuhi is still in the plan of God, allowed to take place in our lives. God knows everything that happens to us. He knows everything because He is the one planning this. Kita, ibaw ang Ginoo sa imong suffering, ibaw ang Ginoo sa imong kahadlok, ibaw ang Ginoo sa imong need. Busa kitang tanan, dili magmaulaw o dili magpanuko sa pagpangayo sa Ginoo nining mga grasya nga atong panginahanglanon tungod kay siya nga atong amahan mao nagplano nga ikaw ug ako mahimong balaan ug mawalay sala sa tubangan sa Dios ug ikaw ug ako mahiusa sa tanang mga binuhat sa langit pinaagi kang Kristo. Busa manindog kita og ato karong ipadangat ang atong mga pangaliya.